daghang salamat no sa ngalan sa atong mga municipal officials, ato ang Vice Mayor Dani, sa mga konsehalis, sa atong mga kapitanes, yaman sa atong mga daycare workers, mga ginikanan, sa atong sa MSWDO, si Ma'am Emily, sa atong mga board of judges no, sa ato ang contest karon, sa mga kabataan ani karon, sa akong mga kaigsoonang tuburanon, mayong buntag na itong tanan. Ay, buntag! Karon is the celebration and culmination of the Children's Month. No, so, importante bilihon kay kini mao adlaw. O ako isip ninyong sulgoon sa lungsod and the local chief executive of this beautiful town will address my State of the Children's Address 2024, the municipality of Tuburan. So in our continued efforts to uplift the current situation of the Tuburan's children are among the most important citizens for our future and our next generation. Sama sa gingon ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. They are the main reason for this month's celebration. This year's State of Children's Address is focused on protecting and ensuring the safety of our children, which contributes to this year's National Children's Month theme. Break the prevalence and end the violence, protecting children, creating a safe Philippines. This also means that the local government is committed to continue dili lang ang kalisod o ang kamahal sa palalito ng atong kaatbang kontra, kundi ang kining kahigtik sa panahon. Mahinaon ko unta atong hamupon ang atong mga programa sa lungsod sa Tuburan na pinagin kani atong chill time or community holistic approach in proper usage of gadgets. Kaya sa bata pa lang, mahinaon din taon ko, isip ginikanan, isip apuhan sa akong mga apo, ako usap. Dili lang ni kay problema ninyo, dili lang ni kay problema na ako, kundi problema na akong tanan. Dili lang sa Pilipinas, kundi problema sa tipong kalibutan. Hagyuon ko kamo. Kamong mga ginikanan, kamong mga apuhan, kitang tanan, atong i-regulate. Dili kaingon na atong pasagdaan ang mga bata sa paggamit sa gadgets. Dili kay kung muhilang ang bata, eto linon, dong, day, hilong na, di cellphone pagduwa. Mahinaon kung atong i-discourage. Kay kung maadik ang bata sa cellphone, luoy kayo iyan o maamang. Gani, on August 19, 2022, nag-launching ta sa atong chill time or kanang community holistic approach and proper usage of gadgets. Nagpasurvey ta sa 60 ka bata sa lungsod sa Tuburan. Ang atong lungsod o sa rural area, layo na kayo sa syudad. No? Sa 60 ka bata, tunay 12 ka bata o 20% dito nga mogamit og cellphone gikan sa unong ngantos na 10 ka oras. Kadto nag-focus nito siya sa bata nga naginag og 12 padulong sa ubos. Inyong imaginon, unsa kay kaugmaon anong bata nga naggamit og cellphone sulod sa unong ngantos na 10 ka oras. Basing mas dako pa ang grado sa iyang mata kaysa grado o niya sa iyang eskwelahan. So, maluoy in taon mo. Maluoy in taon ta sa atong mga anak, atong mga apo. Dili nato anaron ang bata sa paggamit ng cellphone. Kung mahimo, gikan sa Domingo, gatos huso kayo. Ini ka Domingo, ato sa simbahan. Magkuyog o panimba atok sa Tuninyo o dili katedral o sa kapamilya, bana, asawa, 5 ka anak.
Nigawa sa simbahan, adto na yung mall, mukaon. Inikaon, ay sus. Unahon, pag-picture ang ikaon. Di ba, ka-post tayo. Tanawa ko na ninyo. Ikag simbahan. Nangaon, atubangan sa kananan. Grasya. Unsay gibuhat. Nagatupang, wala mag-istoryanan, nagsintanaw sa cellphone. Makatarunganon pa ba na? Wala nga dagang ay problema ang pamilya. Ano man, ang anak, inasos, nagkanakaroon, Generation Z, magtinabangay ta. Dili ni para nago, para rin ninyo o para na itong tanan. So, mientras sayo pa, sama sa kingon sa kunulo, mientras sayo pa, dili pa kayo kahit yung ibalik na paliko, tuyura na siya. Huh? Mau na kami sa among panahon ni Mr. Lunya, binunan lang ni ni kasayop, bunan. Biya kinudluan mi ni batas muntak, maguna. Mabasa ang emosyon sa lamo, yamo. Di po man itong eskwelahan, maguna ito nakatudling. So ang tagmangyoon ito makanan. Ato aning obligasyon. Tudluan na ito atong anak na mahimong pugihan. Kaya pag-abot sa panahon, pugihan sila, mag-self-sufficient sila, hindi katiguang ni mo, dili ikay mo atiman nila, kung dili sila'y mo atiman nila. So kaninyong tanan, salamat yun kayo o manghinaot ko na unta, atong isunod sa itong alipatakan ng kong maunay sa kabataan naa sa ato ang mga kamot. May buntag to usap.